sugad na kabalo na si Maria manilhig ba? Sige na noong panilhig, na magpasugo. Mayo hinuon, kaya na siya nakatunan. Mami, human akong panilhig, mami. Tanawa, limpyo na kayong atubangan sa palasyo. Gani Maria, nakita gyud na ako nga limpyo kaayo. Ang sunod na po nimong tunan ang pagpanghugas og plato. Nilita ay mong dudo. Sige mami, ganahan ko ana. Kay para sa sunod mami, pagkabalo na ko, pahawaon na nata na si Claire og si Lucio. Kay ako naman ang imong swelduhan. Uy, Claire, anong gamay raman akong dudo? Giimnan na nimo no. Di rin bataan ni. Paan pa naman nagtrabaho. Antos ra mo galing minaway sweldo-sweldo. Mong gamay ra ni senyorita kay wala man kay gatas. Ha? Wala kay gatas, Claire? Unsaon man gud kay kilawan gud nimo Maria. May mag-akuray mo kilaw mami. Si Claire pud kaon og si Lucio mami, nasakpan ko na gikaon nila akong gatas dito sa ilalim sa lababo. Anak ko. Unsa man day isugo nimo sa kuha di ay? Lucio, unsa man ka tinud ang gitug-an ni Maria nga gitabangan lang yung kilaw ang gatas niya. Takara man ka senyorita. Kasara man gay ko ni kilaw ato. Si Claire noon kay tulog ka kutsara. Lucio, tulo lagi ako pero imo isara pero luwag bang pwede magigamit. Matinulakay pag yun mong duha. Mami no, tanawa ni si Lucio mami, dako na kayo og tiyan. Si Claire mami pati yung pagpanambok. Ikaw pud gani siguro mami kilaw man gani nimo kung gatas kay dako pud yung tiyan. Si Rina magay siguro ang daghang gikilaw. Kita kaayo. Klaro kay bilbil. Ang hilo na diya Maria. Lucio, tangi ko kay Brian og gatas kanang 10,000 grams nga dili magluto. 10,000 grams? Yes, Rina. Ano 10,000 grams? Dagana ng 10,000 grams oy. Murag isa ka sako jud na ba? Maria, ibutan na ng silid kay tudloan na ka ni Claire kung saan paghugas og plato. Sige mami para makabalok ko. Maria, ibili na ba si Mary para di na mabasa? Ako ra man ibutang diri sa bangko mami kay tudloan ko na ko siya. Maayo kay wala na sundan na si Maria. Gusto po niya makakaton. Sige senyorita, pagasan ng tubig. Naon? Oh. Dito lang sa sunod sa balay, kituyo ko na ang tubig. Kanya, naon lagi ho. Senyorita, nga na mong buhaton pag manghugas ka og plato. Kani, palilitan ganing baso. Sabunan nimo og taman para mawala ang sibo. Kung walaon jud nimo. Ay, kadali ra ana. Tapad ko sa imo abi. Tara senyorita plato. Tapos usaon ko ni. Iana sunduga ko ha, iana. Tapos iana ni mong trapo. Toyok nimo ha. Sige, kadali ra di ana. Ayaw ni nga naa senyorita, nagdula naman ni noon ka. Nalimpyo manggani na Linghawas kong anak ko. Makabalo baka ni nga dula man. Adagalang gula nga senyorita kay mabasa ko. Limpyo manggani na Nagdula naman ni noon ka Kagapo ani. Wala niyon di ay magbula-bula. Mary, kakita ka ani kabalo na kumugas sa plato. Anaon ra di ay Dali ra man dai ni manghugas sa plato yaya no. Wala na mo kasi yaya tagali pa ko dami. Kanya ko kutsara Rita, paagasa lang ang tubig ako na lang magwaswas. Sige. Tugaan mo agos oy. Dali naman ko ayo maghugas og plato yaya Claire no? Dali ra Maria. Nya Maria, kumusta yung pagpanghugas? Dali ra kaayo mami oy, ana-ana nako. Dali ra jud Rina kay pati mang dula niya. Okay ra na Claire, sa madugay sa madali makabalo ra na siya.